siya sa atong matag adlaw nga pagabuhaton. Muna dili nasa siyang trono nagkita naglantaw kanato karon labi na karon nga nagas doon sa simbahan, ngani sa simbahan. Okay, gusto ta nga makapahimaya gid sa atong buhi nga Dios. No? Ingon sa 9 nagbutang usab si Josue og rusika bato palwalas Jordan. Sa dapit nga indugan sa mga pari nga nagdala sa sulunan sa kasabutan ato gihapon dito kining mga patuha, no? Si Jesus Christ isang siya sa gipasabot kung kinsa kining nga bato, no? O kinsa kining isulting nga mga pari or mga katawhan kini sa Dios nga mo'y sinaligan niya nga mo'y iyahang sinaligan nga mo hatag mo tabang para sa pagpauswag sa buluhaton sa Ginoo. Muna kita karon magigsunan isa ta, no? Isa ta nga mo himo pagpanambok sa buluhaton sa Ginoo. Isa ta sa gisangunan sa Dios, no? Nga mo pauswag gayud sa buluhaton sa Ginoo. Muna kita karon magigsunan dunay gitaas nga gihatag sa Dios kanato aron nga mahimo tang iyang sinaligan. Wala nga atong Dios makaigsunan nasa sa taas kanunay nagalantaw kanato kung mangita ta. So nakita siya kanimo ug niingon siya kanimo nga palayon lang o paghimo og mga lakang nga makapahimuot kayod kanako, no? Wala kung maglibot ka, no? Kung nakasimong kugulingon kung asa kung gito nga akong Dios nasa sa taas kanimo. So dili kaniya makahimo sa mag-ikyas nga makatago, no? Kanunay ang Dios naglantaw kanimo ug dili kanimo sa imong matag adlaw nga pag kinabuhi, no? Aduna nga nung galing nakahimo kang mga kapakyasan na siya, no? Nga magkapahinumdum kanimo imong pagkutanon kaniya or hikapon niya ang pagbati ug una-una nga aron dili ka mabutang sa, no? Kaya tao kung dili hatagan po ng pagpahinumdum, may possibility nga mulala ang iyang pagkabuhaton nga dili makapahimuot sa Ginoo. Pero kita ingon nga makatawhan sa Ginoo, abot na ang panahon nga makahimo kita sa laod at tubangan sa Ginoo, pahinumduman kita sa Ginoo, no? Kung kay naa man siya sa ibabaw nato, no? Nasa sa ako pa nasa sa langit nagtan-aw kanimo. O siya pagtanaw kanimo nakasayod siya nga ang iyang katawan adunay mga kasepanan pahinumduman jud kaniya, no? Iya juga hikapon, no? Kung mahimo pa lang, no? Kung tamtaman namang galing kanimo ang pagkikap sa Ginoo pwede pa unta pero kay namay mga paghinumdum ang Blang Espiritu Santo isa na siya sa magahikap sa imong pagbati nga makahinumdum ka medyo ni lapas sa mungko, no? Medyo ni salaag ng mangko pero tutulan kaniya para dili ka malingla sa pamaagis kaaway aron dili ka mo maunlod pa pag-aayo tungod sa nahibuhat mo nga mga kasaypanan, no? Sa kung paglingon mga kaigsunan sapos sa mga painumdum kanato, no? Dili nato kalikiyan nga makahimo kita mga salaypon nga mga buhat pero sa tanan mga igsunan kung nana ka diha sa Ginoo wala mingon ang Ginoo nga ako na kang salikway, no? Basta kay mo balik ka sa Ginoo, basta kay mo doon ka sa Ginoo mangayon kasi kapasayloan sa imong mga nabuhat, ang Diyos mo hatag kanimo og kapasayloan. Mula sa pagpagalingon kay sunan, kung makapamutaran ka, where is thy God? Asa ang Diyos? Asa siya karon ang tuwing asa siya kapaw nimo, no? Kung asa siya kapaw nimo, okay, puta kay malo kung masya gilukdo o kung masya sungay din, no? Basta kay lagi ka sa kapaw nimo nga nagatan-aw kanimo. So, binito siya nga wala din ka naman, dili ka niya mapasagdan o dili din ka niya biyaan. Nakagi siya kanunay nagagiya, nagalantaw kanina. Ganun nga punto ng kaigsunan, kung mga pamutana ka, asa man yun ang Diyos. No? Sa iyong magpangita sa iya, kung hindi nga sumula, asa man siya, huwag ko kita niya. Inundurin ng kaigsunan nga ang Diyos karon nasa iyong palibot. Hindi ko siya, hindi ko yes, no? Kaya naman siya sa palibot niyo. Nagtanaw mong sa niyo. Niya, luyos sa mga panahon nga nakay mga problema, luyos sa panahon nga nakay mga kagulangan, luyos sa panahon nga dunay mo himok kanimo og mga kadaot sa imong kinabuhi. Ang Dios nato kay sunan kanunay na siyang nagtanaw kanimo kay naa siya sa palibot kanimo. Sa insulti diya sa Salmo, no? Salmo kunay ba lang kasulatan ba ang Salmo, no? Sa Salmo 125 verse 2,
Kung sa gisulti ha sa pulong sa Ginoo. Kaya gingon na nato nga kung magkapamunta na asa man siya. Ano na nato nga nasa sa ato ang palibot, no? Misgot kag nasa sa tong palibot, ang kaaway nato ang nautan dili kay maghatag ka nato kadaot pud kay si Jesus Christ o ang tumuhi nga Dios. Naamon siya sa ato ang palibot nga nagaprotektar ka nato. Sa mga tanan sa paglingon nga daghan man ang mga tao, kaya ba siya sa Dios proteksyonan ta, no? Ang Diyos ng kaigsunan, labing kamahanan sa tanan, o wala tan hibalo, o usag gid siya kagamahanan siguro karon. Kung hibalo ta, mas kamahanan gid siya kayo, kung nakita siya, kung sa ang mga tao nga mohatag nimo kadaot, o kung sa ang paalis kaaway nga maguba sa imong pagkatao, labi na kung kita nangalagan na sa Ginoo, si Satanas, di siya gusto nga ikaw karon magigsunan, mangalagad ka sa Ginoo. Ang gusto ni Satanas nga di ka kapadayon. Kung kayo saon man lang, kung anay kauban si Satanas dito sa impyerno, no? Gusto si Satanas nga ang tanang tao ngayon, mabutang dito sa impyerno, kaya gusto siya nga doon ay daghang kauban niya. Walay gusto ni Satanas ng no? Wala nga, ato yung naman, kung mutang nakawalis, dahil ka, asa man nga akong Diyos, no? Kung mangita ka sa Diyos, no? Nagin siya sa imuhang palibot, no? Yung kamahalan kayo ang atong buhay na Diyos. Dili ka niya biyaan, dili ka niya pasagdan. Iya kang proteksyonan, iya kang no? Sa mga pasuban, iya juga mamahon pag-ayo. Kung sa uban pa, yung uban nga, salipdan yung kanya, no? Instead nga, no? Kung ngayon pa, ihang gawas may sa tao pa ni, kung doon ay magbinuang nimo, doon ay magprotektar ka ng mga tao, magproteksyonan ka. Sano niya ang ihang mga bala sa ihang lawas, no? Sano niya ang mga bunal sa ihang lawas kung kay gusto niya proteksyonan ka. Labaw pa niya na ang Diyos magsunan. Tungkol kay ang Diyos nga itong ilagaran, na siya nagpalibot ka na to. Na isa ka na kanako kayo nga pagdasig ka na to, no? Na kayo problema karon na yung mga tao mohimo kanimo og hulga sa imong kinabuhi, hinudumi nga ang Diyos nga itong ilagaran, gamahanan o nasayot siya tanan, kung dili ka niya biyaan, dili ka niya tugyan sa kadaot basta kay mo mga yung katabang ng kaniya, no? Sa kanakong paglaom ka nato ng sunan sa atong pagpalayon sa pagkinabuhi ning kalibutan o labi na sa atong pagpalayon sa pangalagad sa Ginoo, daghan kayo ang pamaagis kaway ang Satanas, daghan siya pamaagi para lamang dili ka malahutay sa pagpangalagad sa buhay ng Dios. Kung magmalahutay ka, nga palayonon ka sa pagpangalagad sa buhay ng Dios, na siya mga eleksyon kayo mo kaya ang Dios sa itong gilagaran na naglibot kanunay kanato, no? Pasabot na lang kay sunan, no? Kung sa mga amang mga kritikal nga bahin sa imong kinawig karon, nagpuyo ka man sa pinakahadlok na dapit, no? Na kung nakaila kang Dios, nya nangalagad kang Dios, ihatag imo imong kinawig ngadto sa Dios. Nundumi, kaya ang Dios sa itong gilagaran na siya, no? Sa atong palibot nimo. Kung ikaw diri ka naglingkod, nagtindog ka na, lingkod ka niya, ang Diyos kamahanan na ito, naagin siya nagdiktar kani. Muna itong paglaong, kung mamatana ta, where is thy God? Nasa sa anong palibot, no? Katulong ito pag-isikutan ng kaigsunan, no? Kung magkapangatana ta, no? Where is thy God? Ang Diyos nagkaigsunan, no? Nasa sa ayong basang kulingon, nasa ulahi ba kanang, no? God before us, no? Kung magkapangutangan ka, ang Diyos nasa, no? Sa wala pa ka o di pa ka, no? Kung nag-unamang ka niya, kung nag-unamang ka sa Diyos, nasa sa imong niyo, nasa sa ulahi nimo. Kung ang Diyos nag-una nimo, iya ginang ibutang sa gusto nga pagkamimutan mong kagulingan, nga dili ka, no? Mawala sa tubangan sa Ginoo. Muna nga palikamutan na ito kay sunan, no? Katong kinabuhi karon sa atong pagpangalaga, sa atong pagparayon pa sa pagkinabuhi nining kalibutan, no? Abot man nimo ang kaluyahon, abot man nimo ang negatibo nga mga panahon na, no? Kung abot gyud ang panahon